Unsa to'y atong tubag sa Salmo? Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Naman ko ko'y nadunggan nga ningon, imo ako nga giluwas. Gitubag. Mao na di gid ta mangahas pag-ingon answered prayers, unanswered prayers. Wa gyoy pag-ampo nga dili tubagon sa Ginoo. So hunong na mo anang pag-ingon unanswered prayers. Labi na gyud mo question pa gyud kas Ginoo, "Ginoo, kadugay na nakog ampo, wa man gyud ka motubag. Wa man ko nimo tubaga." Ana. Ang Ginoo, basta mangayo kita niya, iya dayon tang tubagon. Pero ang tubag sa Ginoo, mga igsoon, at least tulo ka klase in general: na ay yes, na ay no, na asay wait. Oo, dili, og paghuwat. Sa inyong paminaw, ang tubag sa Supreme Court karon sa impeachment, unsa may ilang tubag? Yes, no, or wait? Wa man sa di mo maminaw. Na naman sila desisyon ang Supreme Court. Gani karon nagkagubot na ang mga lawyers o dili lawyers, labi na gyud ang mga members sa House of Representatives, lower house, hasta gani ang Senado. Naglibog sila unsaon nila pag-react kay ang giingon sa Supreme Court, kining inyong impeachment nga gipadala sa Senado, kanang fourth impeachment, unconstitutional kay nakalapas siya sa gitawag og 1 year nga bar nga kon kada tuig usa ra gyud ka impeachment ang i-file para sa usa ka impeachable official sa gobyerno. Nya kay upat naman kabuok, nya ang fourth man mao'y ilang gi-proceed. Katong first, second ug third mao na to'y ni violate sa process. Ana, nya ningon sila, paghuwat lang og 1 year. Wait, di ba? I-refile ninyo inig ka February 6, 2026. Wa man sila moingon nga ayaw i-impeach ang kanang vice president. Pero iagi lang sa process aron mahimong constitutional. Kinsa may maka-interpret sa constitution? Ang Supreme Court. Mag-away tang tanan, mga lawyers, mga legislators, mga executive branch, mag-away tag unsaon paggamit ang balaod, inigtingog sa Supreme Court, mauna na ang balaod. Pero nganong gi-question man ang Supreme Court karon? Kay nanggawas na ang atong pagkayawanon. Kanay bang atong yawanong kinaiya nga hasta Ginoo questionon? Questionon magin atong Ginoo, Supreme Court pa. Ah, tanawa. Tanawa ng colors imong buhok. Imong gi-question ang Ginoo, "Ngano man, Lord, nga ito man ni akong buhok, gusto man kog blonde? Ngano man, Lord, nga niputi man ni akong buhok, gusto man jud ko katong itom." Tanawa nang nahitabo sa imong kilay. Gi-question nimong Ginoo, "Ngano ingon ani man ni, Lord? Gusto ko kani, kani." Oh, ana. Gi-question ang naong, gipaputi ang naong nga brown. Hasta pagani ang atong genital organ or genital biological constitution, ang female nga biological constitution ilisag male, ang male ilisag female, gi-question ang Ginoo. Di ba? Hasta sad ang mga asawa questionon ang Ginoo, "Nganong nakabana man kog ingon ani, Lord? Nganong gitagaan man ko nimong bana ingon ani?" Ang Ginoo kuwang na lang motubag, "Ako ay naghikap-hikap ana, ikaw may gasige gunit-gunit ana, tinukangay mo dito sa hagunoyan. Tos kasagingan, nya karon ako imong basulon." Kanang mga inaana ba? So kinahanglan kamao tang muila kinsa ang superior. Mao na sa atong pagampo, pag-ingon sa mga tinun-an, "Lord, tudloi mig ampo." Unsa may pagampo ingon Kristo? "Amahan namo." Ah, kinsa may superior, ang anak o ang amahan? Oh, sa kana pa lang, starting pa lang daan, "Amahan namo." So kitang nagampo, muila tang ang Ginoo atong amahan, superior kay nato. Gibutangan pa jud ingon, "Maghari ka unta namo." Be, kinsa may superior, ang hari o ang subject? Tubag. Giling niya imong tupad. Ingna, subject ka o hari? Ingna ko no. Unsa man ka, subject ka o hari? Oo na. Nya walang ni gibutang dinhi kay gospel man ni version man ni San Lucas. Ang kumpleto-kumpleto nga version tua ni San Mateo. Ang sa kang San Mateo, pag ingon "Maghari ka diri, moabot ka namo imong gingharian," niingon dayon, "Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit." Hari guna nimo, tumana. Ah, karon nakadungog ko naay usa ka lawyer nga ni-criticize sa Supreme Court's decision nga one-sided. Nya naghimo din siyang dali-dali og kanang apology letter. Ngano man, rule din as mga lawyers, kamo mga lawyers ba? Kay bawo mo ani, ako di man ko lawyer, canon lawyer ko sa simbahan. O kami sad na sad may role po parehas inyo. Ayaw gyud question na ang Supreme Court, labi nag lawyer ka. Kay ngano man, tangtangan kas imong pagka-lawyer. Kay gikan pagod first year nimo pag-eskwela, nahibaw na ka nga ang decision sa Supreme Court is law itself. Giling nga imong tupad na lawyer ka. Welcome to Simply Draw. Your journey to creating stunning works of art starts right here. Whether you're a beginner or have some experience, soon enough you'll be able to draw all your favorite subjects with easy to follow step Uy, daghan kay magpaka-lawyer lawyer. Mao na karon. Hasta gani ang mga lawyers o dili lawyer, tungod ani atong pagpaka-lawyer lawyer, di na ta kamaong mo interpret unsay "immediately." Nanay uban maingon, di man go na siya immediately nga karon dayon kay wa man nay timetable ang "immediately." Nya ang "forthwith" mo nay timetable. Ambot nangaunsa na mo diha. Sige, paglalis mo diha. Pero kamao ang tatang mo ila kinsa may superior. Mo nay gustos Ginoo adto ta mangayo sa superior nato. Pareha aning example niya diri. Ang tao nga way pan, nangayo siya siyang higala nga way pan, ang naay pan. Ang iyang gipangayuan ni say no. Pero bisan pag no na ang answer sa iyang silingan, wa gid siya mauwaw, balik-balik og pangayo. Nagpaubos siya, niantos siya, sigig pangayo. Matod pa ni Hesus, "Mubangon na lang ng imong silingan kay gihasula na na nimo." Labaw ng Ginoo. Ang Ginoo di man hasula nato magsigtag balik-balik og pangayo. Mao bitaw ang iyang gitudlo nato ang kalan-o namo sa matag adlaw. Aron kada adlaw mangayo gitas Ginoo. Naman sa uban nato mingon, "Ang kalan-o namo sa matag tuig ihatag kanamo karong adlaw." Ayaw na. Napagani uban, "Ang kalan-o namo sa 10 years ihatag karong adlaw." Kana ding mag-worry ka for 10 years. Unsa kahay ipa-eskwela nako sa akong anak? Hala, namabdos na sad ko. Di ana rabay tulo diri. Hala, unsaon ako pagpa-eskwela ani? Kanusa pa man mo eskwela ang imong gimabdos? Siguro mga 7 years, 6 years. Nya tungod sa imong ka-worry, moingon na lang ka, "Ipa-abort ko na lang ni. Kay di na nako kaya." Mao nang kusog kay abortion karon because of worries, kay ato manggong tingbo ng atong pangayoon, kita na may nag-project sa future. Dili naman ang Ginoo. Mao na ang gusto sa Ginoo karong adlaw. Mao na karong adlaw palit mo'g slot karong adlaw. Og naa mo'y 100 pesos diha, palit mo'g slot karong adlaw. Ay nang paghunahon ugma kay wap ay siguro maugmaan pa mo. Unsaon man ang imong kwarta, matod pa ni Hesus, nga imong gitigom, unya di na day kakaabot ikaugma. Giling niya imong tupad. Ingna siguro kang maugmaan pa ka. Ingna, na siguro jud ka, maugmaan ka. Ana, kay matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Tungod sa atong pagsupak-supak sa Ginoo, yano natong supakon ang proseso sa atong konstitusyon nga maoy naghatag og tinuod nga kalinaw unta og kahusay sa atong nasod. Atong supakon. Supakon nato hastang mga traffic rules and regulations, mao na mga bangga na lang in town. Supako nato asa iparking ang sakyanan. Inigpalit nimong sakyanan, naa ginang requirement asa imong parking area. Wa gyud nibutang ang imong parking area anhas karsada nimo ibutang. Nganong daghan man kay nagparking sa karsada. Sige, igpalit nimong sakyanan, inighatag nimo ngadto og picture asa nimo iparking. Dihas karsada, ma-approve ba ka? Mga bakakon kay tas tanan. Ngilingi ako no imong tupad. Ing na, hay man karon nagparking. Oy, mga buangon kay palit-palit og sakyanan, habul-habulan pa anha sa karsada nga public road ibutang, mga wa mo'y batasan. Mga mapahimuslanon. Kwarta sa nasod inyong gipahimuslan. Kinsa may nagsiminto anang daan? Ang buhis natong tanan. Ganong ikaramay ni occupy anak? Oh, buangon ka. Ya daghan ra ba kay mo maglinya diha? O na, salamat ninyo ha kamong namalit og slots. Ako ning gipanghisgutan kay mao ni ang atong kalanon sa matag adlaw makapalambo sa atong kinabuhi. Pero ang requirements ni Kristo, sunda ang superior nato nga mao ang Dios, supreme judge, supreme God. Nya dinhis kalibutan mag-anad-anad ta, mutahod sad ta sa Supreme Court or mutahod tag balaod dinhis yuta. Mo na iampo nato ato mga politicians nga kining ila karong sitwasyon nga murag nagkagubot gamay, mo settle unta sa pag-ingon, let us submit to the Supreme Court decision. Manindog ta kamong mga matinumanon, kamong masinupakon, ala, pagbag-o na mo.